Kita siyang ay sa iyang mama. Asa gitang amahan. Kita mo nga ninja. Among sa kada kang problema guys kay sila na kuana trauma mga bata. So di na mo ma-istorya o kanang ngano basta kani sila mga next di makita na ninyo ugasa ni sila. Goodbye kanta go porok tourist na sa ni sila karong panahon. Hi guys, good morning. Dada miss kan tegap ni MM guys ya. Putlong kam. Kasi MM dia naglakaw mi guys, nag-hike mi. Good morning guys. Nas bingkay guys. Padong na eskwela secondary school. Arapon, may batasan. Buga, dami. Abo sa tayo Suzanan. Atakag Suzanan. Kaala ka. Bawa ni, maning kana ka. Dahil na siya kamunggay. Kamunggay nila, uy. Kamunggay rin yun yung sabsabon. Iskot. Hello guys, good morning. Awa guys, ang ko ano, mais. Ang kahimsog. Guys. Lagi na katagbilaran. Balik pa lang dito. Ibalik ra. Ayun ang hilak. Nagbininda ka, ne? Hindi. Pariya na mas yung papa, di mo kaon. La. Nagkaan sa panyo to, boy? Imong ate? Ante mo sid ani. Ay wila ko mauli ra magud to. Umbalik ra magud to. Pangutana sa kanang may pangutana. Basta kayo dito sa Tagbilaran. No, ito ni, way ilis ni. Luwin to ni, bawa tong kagwang. Kasanay mong sipon, sakto nang ilak eh. Buli na lagi mong papa. Pagawa sa lagi to. Susag buhok labing baga ay, ang lamig ng mga susag baga ang buhok ko. Sus buhok ka. Ni, magdakap tag manok ni. Bis malangin ko kay magkakog manok. Madinon siya. Iba pagabot na hinod niya na nila katawa. Hilak na po. Ang simaw na ron. Mingaw na kayo mong papa ni. Hindi ka mukawan? Guys, magkuha ko sa mga kanding. Tagakuhawa na. Guys, makuha ko sa magsungkit. Wala naman kang kuhaan din. Pari naman na. Tagahan ka ng gamit sa kuhaan. Nakalibot na. Pari na. Huwag na kayo kaya
Kon hali mo dagiro dari sa day. Ay, magkanding. Ma! Kita siyang ay sayang mama. Napay sa naada ko pud dari napay sa day. Ano ka sungkit? Ano pa mo? Sabot mo dano ro. O diya sa lamang kayong kuwag Ang gikuan man. ani man. Kana. Sag dira kay mo busog. Asa tama ko sa sadan. Nakuha sa kulit ko. Dira naman ni kanang kaon ko. Undara ni balay. Saba. Wala ka na ninyo. Hi guys. Karon dia guys. Duhang adlaw na damo dari sa kuan dari sa namang shop. Diya ka nang naay. Busugin siyang pangitao sa Mario. Ako sa nanay tatay ron ni Ako sa nanay tatay ni Marjorie guys. Diya. Kuan ka nang naay. Di sana mo pwedeng kanang sana ni sibya dani sa ang vlog o gasas Mario. Basta kay di pa pwede. Dahil sige hilak ni isang Marjorie. Guys, kay wag itang papa. Pero mahibaw na rin susunod adlaw. O kanang sa pwede na namang pwede na namang ipahibaw gasa isang amahan. So karon guys, kaduhang adlaw nga wa itang papa. So kami sa dari naninda. Hindi ka nang naay. Abay na ba dito sunod guys? Say, wako sa kuanon kana ko sana na mag istorya sa kanang kuan ko. Kaduha ka adlaw no ko'y vlog sa YouTube. Hi guys. Basin kuan mo tinga mo nga di Mario makitan sa ang vlog. Anong kami na dari nila. So duha ka adlaw namang hinilak guys. Karon hilak gihapon. Marjorie kita mo vlog wa na nagi vlog tong niagi. Patiring naghilak dia. So confidential pa siya guys. Nganong di na mo iko gasa si Papa ni Nini. Dara dia. Di pa na mo pwedeng i-public o gasa si Jadi pa na mo kon pero kanang pasensyahan sa ta guys nga di sa sudin jo makita dari muli mi dari wa dari sa tanalaman ita gunsa ni mahitabo dani sunod adlaw. So nahitabo kay bawo ko nga tanan na siya nga ni pagsuway or kanang tanan nga mga panghitabo kay bawo ko nga na dinay kasulbaran. So kanang naay kuan hapon
ampo sa Ginoo ag mga tawo nga kanang kuan, mga tawo nga kanang naay unsa pa tawag dana kanang murag kanding kuno og tawo nga ag kanang na sa nani. Lisod lagi di ko ka explain og unsa na pag isa rin sa basta confidential pa si kadto guys kung nganong lawas maridari sa shop. So, di pa pwede namang i-istorya dyan. Sa mga kuan, sa mga tao dari na nakaibaw asa kananay ang uban na iban nga siguro nagsadya sila dyan, napiban nga nag-iong o kanang na sa nahitabo. Pero tangin naman nito guys sa sunod siguro na kanang mga vlog basin o kanang itugot na sa kuan pwede na namang i-public o kanang ipaibaw ninyo o asa gitang amahan. Kita mo nga ninja among sa kada kang problema guys kay sila na kuan na trauma mga bata. So di na mo ma-istorya o kanang nano basta kani sila mga next di makita na ninyo gasa ni sila tuan na ni sila sa Valencia. Goodbye kantaga poroktoris na sa ni sila karong panahon na. So amo sa sila isip dito silang dos isang manghod at sana na mo sila dun sa Valencia. So mga suso ko ninyo pasensya confidential lagi kaazo parong panahon na nga amo ni istorya o gasa gisang amahan isang ito bagdan pangutari mo hilak raman. So kanang nay kung sa lang ta guys kanang ay sa nga ni patuwat sa lang ta sa adlaw nga kanang among isibya dani sa among YouTube o sa Facebook o kanang asa isang papa. So wala nga buwa ko'y vlog ikakuano ka adlaw duha ikatulo. So ika-3 2 days wa ko'y vlog kay wa ko'y kanang nablangko ko wa ko'y panang di ko kay wa ko kasabot og unsay ang istorya og unsay ang kanang nay unsay ang i-content o kanang nay istorya ba na unsay tinuod unsay mga panghitabo. Pero nay na kanang nay nag-advise nga kuan kanang ay di pa jud pwede. So Ginoo na lamay kuan mo bahala sa mga tao nga kanang naay nakasa ug mga tao nga kanang naay nagbutang-butang sa isang isig ka tawo. Ginoo ray mo baos kay bawo ko nga ang Ginoo kay bawo ug unsa jud ang purpose pud ngano nga ngani ninja kanang naay sa mga tao nga kuan kanang naay mapanghusga og sa mga tao nga kanang nagbutang-butang sa isig ka tao. Ginoo ra may mabas ninyo kay bawo ba mo sa isong gibat og sakto ba og di ba anja kay kita na kay bawo man taog kanang sadyoy atong sapod sa atong isig ka tao. So mara to guys kanang nay kuan kanang sa na basta kay confidential nga sa jud nga karong panahon na nga kanang naay wa sa isang papan jag katong isang paghilak. So basta kay ang isang hilak kanang kuan na kadong adlaw na ron sa isang paghilak ug na isang pagkatruma sa isang isuon. So mana guys nga kuan kanang na ay sinsay sa jud meron panahon na. Hi guys, gamang kanding apil paghilak di lang pag kamera inihilak kita nga sa tubig. Ano, di ka? Hindi, nagdakog didig. Balitan na ba didig marigdak. Oh. Oh, didi. Ano guys eh. Luoy. Hala, magdasal ka wa man. Hala ka day. Haka pa dong. Hala. Ako rabi nakasaran din ibutang ganina. Me. Hala agduha. Me. Nakabuhi si Jaday sa kapadong boy. Boy, nawang duhang kanding, boy. Nawang kanding. Wa makay kaon ang iruwa, mabuang gana.
Hoy. Sakto na ha. Diyo ko pabalik ka. Kaya tayo nakida kong bibiron. Sakto na ang didi ni mo. Wala na. Kapoy ibalik. Hala. Ming! Ming! Hala ka. Asa ka to? Kasa to sila yung phone. Nani raman to? Ha? Di na nga to nagdidi. Di, tawa yung mamag-tuon sa bangod na. Pasig daran yung sugod na. Dapat asa pang tao dili diha pa mo to ako maginag ko ano na nakuan man na. Mula so din naglakaw. Asa na padungan boy? Agduha ra ba katong dako katong usa? Di ara ka gipasusunak ka sa baka. Wala juwa. Uy. Nara tay sa. Tara cross kasada boy. Kanding. Unsa ne? Tak sa ha?